patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag ug mayong pagmata kanatong tanan ug welcome sa GMA Regional TV Live. Inyong makita Lunes hangtod sa Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Pipila ka adlaw na lang kapuso, Pasko na ug sa mga ninong ug ninang diha. Pangandam ng daan sa inyong mga regalo, sa inyong mga kinugos. It's the thought that counts kuno. So, bisan ginagmay basta kinasing-kasing. Good morning, kapusong Cecil. Happy Christmas. Good morning, Ninong, Nico, and Merry Christmas in advance. And good morning, usab, sa ato ang mga kapuso sa tunga-tunga og silang bahin sa Kabisayan. Nga excited kaayo nga makig-uban sa ato ang morning show. And sakto jud ka next, no? Tungod sa kalisod sa panahon karon, sabot ra jud ning ato ang mga kinugos. Ang importante karon nga taliwa sa ato ang naagian, naagi hapon ang diwa sa Pasko. Sa puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Ug karon nga nagsingabot na ang Pasko ng hinaot ning inyong suportahan ang ato ang Daigon on Air, mga kapuso. Busa atensyon sa mga choir o grupo o kaha sa mga gustong mag-solo o magduet din ha nga hilig manganta apil na kamo niini. Gamit ang official GMA Christmas Station ID ang isang puso ngayong Pasko kini inyong nadungog karon. Pag-record lang mo sa inyong kanta ug ipadala dinhi sa amua alang sa kagayunan nga makita mo sa telebisyon. Sama na lang niini atong makita karon gibuhat sa managsuon sila si Vanessa Elaine ug Venice Elijah Celiano, taga barangay Upper Tawason sa Dakbayan sa Mandaue. Let's watch this. Puso ang Celiano sisters. Daghang salamat og sa ilang parents po, di ba, Sil? Yes! Nga mo apil. Oo, cute kayo. Kanapan siya choreography, di ba? Apil sila ang pagkanta. Busa mga kapuso, let's jumpstart na our morning. Kay karong buntaga, atong mahinabi si kapuso actress and host Solen Yusaf nga adunay mga Christmas gift suggestions nga do-it-yourself na mga Christmas gifts. Ato kanang sayran karong taon. Ug ato sa mahinabi ang usa ka opisyal sa Department of Trade and Industry aron maghatag ka nato og katin-awan kabahin sa mga presyo sa mga palaliton subay sa nagsingabot nga Pasko. Ato sa mahinabi karong taud-taod kini usa ka graduate nga nag-top 2 sa Physician Licensure Exam 2020 atong sayran ang iyang makapa-inspire nga istorya. Karon ato nang sugdan ang Biz Talk ni partner Cecil kauban si kapuso Solen Yusaf. Kitang tanan, we all follow her on social media. Gani usa siya sa mga hashtag goals o hashtag inspiration natong kababayan tungod sa iyang kaanyag o sa iyang nagkadiiyang talento. Let's all welcome this morning, mga kapuso, the multi-hyphenated artist, proud mom, and si Wife Dilla, Solen Yusaf. Maayong buntag, Solen. So good to have you back here sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag. Hope you guys are doing well. Kumusta naman? Mabuti naman, and so good to have you once again sa morning show namin. How have you been lately, Sauce?
I'm good naman, still at home. Pero marami akong mga side projects at marami akong ginagawa. So, kahit nasa bahay lang, super busy din ako. Paano mo yan nagagawa lahat? Paano mo nababalanse? Well, maaga ako nag-start kasi yun, 5:30 a.m. gumigising si Tilan araw-araw. So, yung mga araw ko, mahaba talaga at marami akong time para mag-ayos ng mga gamit or magluto para sa kanya or mag-work din sa mga tapings ko at side projects ko. So, it's all about balancing my timetable. Ayan. And talking about your timetable, isang buwan na lang and it will be Tilly's first birthday. Have you planned already how you'll be celebrating her birthday? Hindi din ako yung type na parang magagawa ng malaking celebration dahil one pa lang siya, di naman niya maaalala yung first birthday niya. So, just something at home with the close family and then maybe just like a simple swimming session, yun lang, walang masyadong pabunggahan na. May fireworks naman siya the night before, di ba? Tama nga, parang extended yung birthday niya, no? Because of the New Year din. Oo. And now that she's about to turn 1, what traits do you see in Tilly na you have commonalities with her or from Nico's side din naman? Ano yung mga nakikita niyong common traits? Well, actually, mas Nico siya kasi yung personality niya super parang may ADHD. She can't focus on one thing. Lagi siya may ginagawa if she's playing with something, 2 minutes later, may ibang toy naman. Tsaka, ingay siya, katulad ng daddy niya. Sobrang, lagi siya sumisigaw. She loves to be with people. Marunong siyang makisama. And Sauce, you've always been very hands-on with everything, no? From Tilan, your household, your businesses, yung mga collabs mo din. But how do you make time for yourself also? Ano yung nangyayari during your me time? So yun, usually yung buong araw talaga kasama ko si Tilan kasi I'm really with her 100% of the time, from cooking her food to feeding her to bathing her to feeding her to making her sleep. Ako yan lahat. Pero si Nico naman sa morning siya yung may time with Tilan. So from 6 a.m. hanggang mga 10, he's taking care of Tilan. So yun yung time ko para makapag-exercise ako or makapag-meditate ako. Kung kailangan ako mag-paint or kung kailangan ako mag-tape na hindi kasama si baby Tilan, yan, yung mama ko nandito naman para alagaan si Tilan. And talking about pag-aalaga, no, sa sarili, yung me time. Kasi recently you posted about postpartum. Totoo ba to? Nangyari ba talaga ito sa'yo, Sauce? And how did you overcome it? Sa first 2-3 months, yun, medyo may konting depression ako dahil yun, ang parang feeling ko ang taba-taba ko, tsaka yung linya negra lumabas lang at nung buntis ako wala, tapos nung nanganak ako, nandun yung line, tsaka yung tiyan ko punong pasa dahil sa mga injections na araw-araw ko ginagawa. So parang sobrang ayokong tingin yung sarili ko sa salamin. That was a bit hard for me in the beginning, pero it's nice to have a support system. Like si Nico was, telling me to work out every day kahit lakad lang, kahit wala akong gana, ganon. Tsaka, yun, mga friends ko na may baby din, they all help to say na normal yung feeling mo, so wag kang mag-feeling na, ayan, selfish or feeling bad that you're feeling this way. So yun. Pero it's been a while now, and I think nung 6 months postpartum na ako, yun lang na naging mas normal yung pakiramdam ko. Thank you, Sosa, for opening about that. Kasi I'm sure the moms who are watching right now are also going through the same thing as you are. Ano yung mabibigay mong advice sa kanila para maka-move on and of course para ma-motivate sila? Para sa akin naman yan, it's just to be aware that these feelings are normal and that it will pass. So kahit 1 month later or 1 year later, it will pass talaga. So just make sure to surround yourself with positive energy, positive people. Tama yan. Endorphins lang ang kailangan every day. And ngayong back to taping ka na for Taste Body Sauce. Ano pa yung mga hinahanda nyo for our viewers? So yung back to taping ko sa bahay pa rin. Si Gil naman on ground at pumupunta siya sa mga ibang location and restaurants. At ako naman, nandito ako sa bahay doing DIY projects or mga
food na pwedeng ipa-deliver sa inyo, mga healthy tips to work out from home and how to do it in a cheap way. Yun. So it's a lot of fresh episodes. I think magugustuhan naman ng tao yung bagong Taste Buddies kasi na-adapt talaga ang show sa new normal. And Sauce, you mentioned earlier about DIY projects kasi being isa ka sa mga pinaka-creative artists that we all look up to, ano yung mga ma-advise mo ng mga best pang regalo this Christmas na pwedeng gawin sa bahay, na pwedeng i-DIY? And I think mas ma-appreciate din ng tao ngayon ang mga DIY kasi it's more meaningful, more close to the heart. So like on Taste Buddies, I'll be showing also how to paint your own pots kasi syempre ngayon lahat ng mga tao naging plantita at plantito, 'di ba? Kasi kailangan nila ng halaman sa bahay para ma-feeling buhay ang loob ng bahay. At syempre naman, a lot of people during this pandemic have become bakers and cookers. Yes. So I'm sure pag naghahanda kayo ng special dish para sa loved ones niyo, ma-appreciate din nila 'yun. Ayan, thank you sa mga tips mo, Sauce. So please give your Christmas message para sa mga viewers natin dito sa Cebu at sa buong Visayas region. Kapit lang, malapit na matapos tong year na to. I'm feeling that things will get better next year. So for now, it's just to find inner joy and inner peace, no matter what or regardless of the situation we all are in now, just to know that things will get better. So yun, Merry Christmas sa inyong lahat! Merry Christmas din, Sauce, at sa buong pamilya mo. We love your family so much. Merry Christmas in advance. Thank you very much! Thank you. Merry Christmas! Oh my gosh, may pintura ako sa kamay. That's okay. And mga kapuso, that was Len Yusaf nga padayong mihatag kanato og dugang tips and motivation ilabi na sa pagbalanse sa inyong oras sa trabaho o sa pamilya ilabi na karong holiday season. Pinaagi sa lifestyle program niya sa GMA TV ang Taste Buddies. Busa tutok lang mo mga kapuso kay mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, samtang nagkaduol na gyud ang kasaulugan sa Pasko, pangumustahon ta ang monitoring sa gobyerno nining presyo sa mga palaliton, labi na ning mga Noche Buena items nga himalitan gyud samtang nagkaduol na gyud ang kasaulugan. Karong buntaga mga kapuso, maka-uban nato Assistant Secretary sa Department of Trade and Industry for Regional Operations Group, Estorya Caberte. Good morning, ma'am. Good morning. Good morning, Nico. Good morning, Visayas. Thank you so much. Thank you so much, Asek, for joining us this morning. Kumusta, madam, ang monitoring sa DTI, labi na ng mga Noche Buena items? Atog yung paningkamutan nga makover yun nato as much as possible, maka-cover ta og daghan kaayo nga area sa atong monitoring, not just for Noche Buena items but for other basic necessities sa atong mga kaigsuunan. And I am happy to report here that we are so pleased with the result. The prevailing prices nga among nakita has been with us for the past year. Wala tay nakita nga spike, but I would like to emphasize this is prime and basic necessities. And as far as Noche Buena items, ato yung gipaningkamutan, hangyo apil ang atong mga manufacturers nga for this Christmas season because we are affected with there is so much negative impact on the purchasing power of our consumers. Kung pwede, dili gyud nato isaka ang mga presyo sa Noche Buena items. Mao na ang among ikataho sa atong mga konsumidor karon. Kumusta po ang feedback labi na sa mga manufacturers kini mga Noche Buena items, madam? Dunay commitment sa ilaha nga dili ta mag-increase? I-commit sila nga dili sila mag-increase, pero we have to be very thankful to them kay sila baya sad affected sad kaayo. So all the more that we have to like coexist lang just to be able to feel the spirit of Christmas nga wala sila mapasaka, misaad sila unya ang atong mga distribution channels, atong mga retailers, atong mga distributors mi cooperate
And it is really evidenced by the monitoring report that we have. How about sa mga basic commodities mo? Balik lang ko, madam. So wala po'y o pag-umento ba, madam, sa presyo karong panahon na ngayon na monitor? Wala. Wala gyud amo gining gisusi og maayo because first gikan ta sa usa ka declaration of national calamity tungod sa COVID. Unya milapas na siya. Unya ato na lang po nang gipangandaman kay daghan kayo karong bagyo, daghang mga calamity. So ato nang gipangandaman nga every month we really do a price trending nga ang atong prevailing prices ma-establish gyud nato. So mao nang among nakita na nga wala gyud pagsaka. Kani mga price freeze nga gi-implementar sa Luzon labi na nga nagsunod-sunod ang calamity, madam. Doon na ba ni epekto nato diri sa Visayas? What do you mean? Ang kanang price freeze nga Sa mga palaliton, madam, di ba ga-implement pa ni sa Luzon areas katong mga apektado sa pagbaha, pagbagyo? Nag-price freeze sila karon. Ato nang gibantayan ha because especially kita neighboring but amo lang nang tan-aw but wala na siya mahitabo. We were smart in we're looking at basin posible nga sa neighboring region nila Bawayon. It's not happening. We're so glad to know about that nga. It's not happening. There's so much professionalism also sa atong mga manufacturers. Naghisgot man jud kag purchasing power kaganiha, ASEC. Expected na ba ninyo ni nga moubos ni gamay karong panahon na, ASEC, tungod aning crisis sa pandemya? Di ba ang atong mga workers sa mga private companies doon na gani mga istorya nga basin ang uban dili gali makadawat sa ilang 13th month pay. Dunay so kana subok na kaayo palandungon. Imagine atong mga kaigsuonan ang ilang expected nga celebration for Christmas is dili mao gyud. Although we were always told nga tungod sa atong health protocols atong i-minimize ang atong pagtapok, family gatherings atong i-minimize. Because of that low purchasing power and low purchasing nga pattern sa atong mga kaigsuonan, mo impact pud na dito sa consumption which will impact on business. So chain ra gyud na siya. Impact on consumption, mo impact siya on business, mo impact on how brisk our business recovery would be. So chain reaction na siya. ASEC, malain ta kumusta day pod ang inyong monitoring kining mga DTI man jud pod ni kani sa mga substandard nga mga Christmas lights doon na pabarong mga panahon na? Okay. Maayo kay imo nang gihisgutan. As early as October, ato ginang gisugdan ang atong mga field monitoring. Ako gyud in town iusab og pahibalo og i-remind ang atong mga establishments. Don't ever attempt to sell or distribute Christmas lights nga dili compliant sa atong markings and product standards. Atong mailhan na, please look for the ICC mark nga naa sa atong Christmas lights or the PS mark. Kung wala na siya, pangutana gyud mo asa inyong ICC mark. Kung wala na siya, ayaw mo palit. Ikaduha nga ilhanan is kung barato kaayo, extremely barato nga makaduda na unya wala sa mga formal establishments atong likayan na lang yun. Kay kung dili gyud maghinay ani makadisgrasya gini sa atong mga panimalay. So kami among giawhag ang atong mga consumers to just buy the properly marked Christmas lights. Doon na may mga na-confiscate barong bag-o, ASEC? Rampant pa bagid gihapon ang nagnamaligi anong panahon na og substandard? I would say, ako nangunay ko last weekend, Nico. I just ask, I ask down kanang mura ko customer. Mga kalipay hunahunaon nga murag 100% compliant na ang atong mga establishments. Para likay disgrasya gyud, ASEC. Likay disgrasya. ASEC, malain po ta anita sa kaning bag-o nga pod nga kamanduan kay DTI maningning awhag ani kaning pagtugot na sa mga bata nga makaadto na pag mga malls karong panahon na labi na nga panahon sa Kapaskuhan, ASEC, unsay makatabang ni siya sa paggulong kuno sa atong ekonomiya? It was suggested Yeah. by DTI
Unya, amo pa ni siyang erase to the National IATF for proper deliberation. Nga tugutan na ang atong mga kabataan up to 7 years old nga makakuyog sa ilang mga ginikanan moadto sa mall. Daghang rason. First is ang atong mga kabataan, I mean, kanang kuan na gyud kaayo. Very eager to balance their mindset, their minds also makagawas sila, mapalit sa ilang mga gusto. Anyway, ang atong gihangyo lang is only for essential purpose and to dine in sa atong mga kananan sa malls. In this manner, tabang ta ug pa loosening up, maka-recover ang atong ekonomiya. Pero essentials no, klaro na to, wala pa gyud yung mga arcade sa Wala. sinihan, of course, wala pa. Or mga playrooms nga naa sa malls na dili na siya pwede pa. By the way, Yes, Asek, go ahead. we are doubly strict on the protocol sa pagkaon. So we have to follow the guidelines nga among gihatag sa mga dining establishments kadtong social distancing, alternating ang arrangements sa mga lingkuranan, 50% ra ang capacity, ang atong sukdon nga 100 meters gyud. They have that. They have all these protocols that they have to follow. We will just check again. All right, to cap this off, Asek, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karon labi nang nagkaduol na sab ang panahon jud sa Kapaskuhan, Asek? The COVID is here. During Christmas, even after Christmas, let's learn to live with this enemy. Let's enjoy this Christmas with the spirit of the real spirit of Christmas. Let's do share. Let's protect ourselves as we protect others also, without compromising the safety for ourselves and for the rest of our family and for our friends. So I wish everyone a safe and a very Merry Christmas. All right, thank you so much ug Merry Christmas sab nimo in advance. Assistant Secretary sa Regional Operations Group sa Department of Trade and Industry, Asek Asteria Caberte. Salamat, ma'am. Salamat, Nico. Thank you. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong buntaga atong ilailahon kining Negrense nga nag-top 2 sa baguhay lang gipahigayon nga physician licensure examination. Unsay istorya niya, mga kapuso, ato sa pakisayran, unsa may sikreto kay gawas nga top 2 ni siya sa eksaminasyon karong bag-o, nag-top 2 sab diin ni siya sa laing board exam. Pipila ka tuig ang nakalabay. Maka-uban nato karong buntaga, mga kapuso, ang bag-ong Dr. Adrian Emmanuel Jago Teves. Good morning, Doc. Good morning, Sir Nico. Good morning, mga kapuso. Salamat sa pag-imbita nako diri sa GMA Regional TV Live. Thank you so much for joining us, Sir Adrian, this morning. First up, sir, congratulations di ay sa imong feat karong bago. Can you take us back to the moment, sir, when you learned of the results sa physician licensure exam? Diin man ka, and how did you learn of the result? Labi na nga, nag-top 2 ka, sir. Thank you so much, Sir Nick. When actually that night nag-abang na gyud mi sa resulta, no, kasi we had a feeling na namo gawas na gyud. So naara ko ato sa Manila sa among balay dito, naghulat gyud ko. And paglantaw gani nako, paggawas sa results, first na kong gilantaw is top 10. Not for anything, no, wala taga-expect, but nilantaw lang ko. Wala pagod na ako nakita na ako ngalan at first. Wala na ako nakitaan dito sa top 10 na list, no? So niadto dayon ko sa full list of passers and nakita na ako ang akong ngalan. So lipay gyud kay ko ato. And then I went back to the top 10. Wala ra mo lantaw ako kinsay na nga ni top. And then that was the time I found out nga, uy, nakachamba na punta og top 2. Pagkanindot ani, sir, kay mao na back to back na ipod, sir, no? Kay 2014 sa PT nga licensure exam, nag-top 2 sad ka, sir. So top 2 sa PT kani adto, top 2 karon sa physician licensure. Unsa may sikreto ani, Doc Adrian? I think kung naa may sikreto, it's the development of good habits and hard work.
Okay? Ang pag-preparar actually sa board exam does not start during the review period. Kaya kanang review period nato, that's only 2 months or so. The preparation actually starts way beforehand. Even sa high school, you develop good habits, good study habits, and you can carry that on until, and I carried that on until med school. Sa mga nagpangutana ato lang for the information of our viewers, you studied medicine sir sa University of Santo Tomas, pero ang imong pre-med nga course was at Silliman University, di ba sir? Sa PT? Yes, Sir Nix. Diri gyud ko sa, actually, I was really born and raised here in Negros Oriental, no? Negrense gyud ko. But, so I really am a product of Silliman University, and dako po kayo natabang, dako kaya siya tatabang sa development nako, no? Self-development as a person, as a good citizen. And nag-decide lang ko nga maybe I should try to, go out of my comfort zone. Dito na ko niingon nga maybe I should try to study in Manila also. Just to go out of my comfort zone. Can you tell us your story sir kaning pagka-doktor? Is this a childhood dream nimo? Actually, Sir Nick, the reason why I went into medicine is very personal to me, no? In 2007, my father actually became a victim of a bombing incident in Batasan, if you have heard. So at that time, I was still in high school. Wala pa ko'y buot ato, no? But nakita na ako, naunsa akong papa, actually, nasunog more than half of his body, na-fracture yung duha ka tiil, and dugay kayo yung recovery. Gisidate siya sa hospital for a month or so. And nakita na ako dito ang giunsa niya pag-recover. He's slowly recovering, no? Nakita na ako ang tabang sa doktor, good. But I credit everything. I credit his 100% recovery to the healing power of the Lord, no? And ang healing power of the Lord na manifest through the healing hands of doctors. So dito gito nahulma ang akong damgo na mahimo pong doctor because I also want to heal people in the future. Ang imong mga parents sir, unsay impluwensya sab nila nimo sa imong career choices, sa imong path nga gitake? Actually, ang akong parents are very kanang tagaan gyud mi nila og freedom, no, sa akong mga igsoon tulungan mi. Tagaan ra gyud mig freedom ug unsa among ganahan kay ingon akong papa before na if you do something you love, you will not work not even a day for your life, no? Because if you are enjoying what you are doing, dili makakapuyan. Although kapuyan ka, but you would want to do it for the rest of your life. And also, my inspiration gyud is really my mother. In fact, murag number 1 fan gyud na akong mama since day 1. Nara ko i-share nga story, Sir Nick, ha? Go ahead, diba, sir. 4 days man tong among exam, no? Ngon akong mama, every day atong 4 days, mag-pray siya on her knees from 7 a.m. to 7 p.m. Pagkahuman daw sa adlaw, murag mas kapoy pa siya nako nga ni-take sa exam. Tungod kay ga-pray ra gyud siya for peace of mind and clarity, na mahinumduman ako, tanan akong gitunan. And of course, by the grace of God, nakachamba kita sa atong PLE, nakatap 2 ta. Wow. Pero how was it like sa exam sir? Nag-struggle ba pud ka sir or do na ba kay gilisdan ato? So, Sir Nick, lisod gitong exam, medyo challenging gid siya. Pero siguro with all the support and prayers, no? Siguro na enlighten ta, kalma ramang ko atong panahon na, siguro because of all the prayers. So, mao na, sir. What's next for you, Doc Adrian? Unsa may plano ba po ka nga mo specialize? Yes, Sir Nick. Actually, sa medicine, no, duha man ang atong, usually duha ang path, no? Either mag-general practice ka right away, or you can specialize, either pediatrics sa mga bata, or internal medicine, or obstetrics gynecology. Ang akong plano, Sir Nick, is either to go into oncology, which is cancer medicine, or pediatrics sa mga bata kay hilig manggugug bata pod. Karon ako pa nang gi-pray ug unsa gyud para nako, Sir Nick. And where do you plan to practice, sir? Pohon. Pohon, well, my plan is to train in Manila, no, and maybe abroad. After that, Sir Nick, mubalik gyud ko diri sa Negros Oriental because I want to serve my people. Kay diri gud ko gikan.
sa advice mahatag nimo Doc Adrian sa mga batan-on nga nagtan-aw nato ron coming from you? So, it's very important, especially to those who want to go into medicine or for any other profession for that matter, no? It's very important to know your why, W-H-Y, no? Ug nganong mao na imong ganahan, ug nganong nakakadiha. Because along the journey, especially in becoming a doctor, taas man gud kaayo, no? Ang journey and lisod. There will be so many challenges and there will be times that you would want to quit. But if you know your why, deep in your heart, you really know why you are there, balikan na nimo. Sir, before going to med school, nagpiti sad ka sir. Unsa may why sad nimo ngano nagpiti ka sir? Actually, Sir Nick, di ba, naingon ko nga akong papa nasunog, na-fracture siya ayang tiil, as in buak, Sir Nick. But thankfully, naka-recover siya. Ang pagbalik niya ato, ang pag-recover niya ato, needed physical therapy yun. Intensive physical therapy. So, usap po to sa why. Alright, to cap this off, Doc Adrian, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga. I would just like to summarize everything no nga sa akong message today. Number 1 is to pray always. Number 2 is to develop good habits. Take care of your mental health. Stay grounded. And finally, give back to the community. So, mauna akong message to all our viewers. Wow, very well said. Thank you so much for joining us, sir, og paghatag sab og inspirasyon much, sa atong mga viewers. Mga kapuso, bagong doktor, nag-top 2 ni siya sa PLE, Dr. Adrian Emmanuel Teves. Salamat! Thank you kayo, Sir Nick. Thank you sa atong viewers. Thank you, sir. Sa BizTalk, ang kapuso host ug artist nga si Solen Yusaf ang nakauban ni Cecil Kaganiha nga dunay mga awhag kanato mga Christmas gift ideas nga personalized ug do it yourself. Samtang ang Department of Trade and Industry pinaagi kang ASEC Asteria Cavite, may pahibaw nga padayon sila karon nga nagmonitor sa mga establishmento kung natuman ba ang presyo gyud nini mga basic commodities ug mga Noche Buena items nga himalitan gyud samtang nagkadaol ang Pasko. O sa katapusan, hinaut nga na-inspire mga kapuso sa istorya sa bagong doktor nga si Adrian Teves nga nag-top 2 sa ilang board exam karong bag-o unsa ang iyang sekreto sa kalampusan, paningkamot gyud ug hugot nga pag-ampo. Makapabilib gyud si Dr. Adrian Sil, top 2 kani ato sa PT exam, top 2 sab karon sa physician licensure exam. Mao, ginaot nga ang ato ang mga future doctors din ha nga nagtuon pa karon adunay daghang makuha no nga inspirasyon og lessons gikan kang Dr. Adrian. Nakapatandog na ko katong unsay rason nga nung nahimo siyang doktor, human sa nahitabo sa iyang papa na sinati niya unsa gyud pag-atiman og pasyente mo na nga nakadesisyon siya nga mag-study gyud og medicine. Nice. Kaya nahimo sa siyang caregiver. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin kaninyo nga words of inspiration this morning. Try not to become a man of success. Rather, become a man of value by Albert Einstein. Sa mga gustong mo preview pagbalik imong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat kapuso sa inyong padayon nga pag-uban kanamo matag buntag. Dugang mga istorya pa ang dalit namo kaninyo mga kapuso, so tutok lang kada buntag dinhi sa GMA Regional TV Live. Hangtod sa sunod higayon, that in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.